Si pangutana. Come on, baby. Natuktan ko. Ay, sige na ka na. Dol! Mampudiri. May kinanan. Mas gitago ni sa ref ba? Hey! Tago diri. Man! Asa kaya to siya? Ay! Kay baw na kung asa to. Ay, asa man na? Ha? Asa man na? Ay! Kani? Ay, wala, boss, ay ako ra ning gi-check, boss, kung nakapuno na ba ni. Sos, pasumagil chik-chik, imo na ba nagkuha ng manok? Dili lagi, boss, ako ra lagi ning i-check imong manok kung nakapuno na ba kay i-check na ko og nabay samad sa pako, kay mo na timailan kung nakadaog o wala. Nakapuno na ni, boss. Oo, oh, nakabuno na pero itari pa na puhon. Churoy, itari ni mo ni. Ikapila man ni nakapuno. Pat na siguro. Ikaupat. Ya itari ni mo ni maka sure ka makadaog ka ni. Ah, Basta ka nagpinakadako. o mupatad ko ni 500. Kana, pwede ra kayo. Pwede ra mo abay. Pwede ra. Ah, di lang na ko ni dadon, mo abay lang ko. Ay lang na dad, ah, pero abay lang ka. Ay, bili lang ako ni. Sigurado maganda daog aning manuka. Sigurado lang. Bantay ka. Bantay kayo. Muabay ko 500. Sige, 500. 500, ha? Oh, sige, 500. Ay, 1.5 na lang para sure kaya. Ayay, murag ni naapasan ba? Uy, sure na 1.5. Oh, sige, sure na lang na ba? Sure na 1.5 ha. Ano na yun? Ah, mandag sa ka. Sige. Sige, 1.5. Oh, 1.5. Kung 1.5 plus 1.5, mahimo mahimon to. Agay! Laan mo di ka dire? Agay nga no man di ay! Ganina ra ko nangita nimo ha. Abi ko ga workout ka. Agay, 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 agay! Agay! Sakita na imong kuko, oy! Kita nga mo gusto man jud kay ka mamayat ko. Tanawa ra ko doon, nagpa-nails na gani ko no. Imong biceps na lang kuwang. Ano dayon sa di connect anang nails ug bicep? Kung nindot ganig nails ang imong partner, mao ni pasabot nga tarungan imong biceps diha. Pero ngano gani kailangan ako magpa-bicep no para asa man gyud ang nails? Wala ba kani nga ang nails ibutang na diri para napog ko'y ma-flex ba? Saman ka oy. Para asa mo nang flex-flex sa social media? Oh, i-post sa social media para ipanghambog ba? O kana o, i-post din na nimo o. Biceps imong mata, fats na na. Fat sa imong mata kaklaro ng biceps o dako kaayo. Guys, wa jud ni gamit ting bag-ong nails na ho ba? Mangita na lang kog laing bicep. Jesus, mangita pa jud kang laing bicep. Gusto jud ka magamit na imong nails? Gusto jud ka magamit na? Gusto kayo. Sus, ay tara tara ta, sabay sa kuha. Tara. Asa? Tara sabay sa kuha na dagang pangutana. Uli tag balay. Hindi ako magamit na imong nails. Ako magamit. Mani. Ay, nasi pangutana. Come on, baby. Natuktan ko! Ay, sige na ka na. Ah, nagisa eh. Lame kayo! Sige pa ka. Ayaw na. Ah, kana. Max ka. Bigay mo ra ko nimong tigkaw. Ah, pikas okay ra na. Kaya parang naigamit yung nails. Kaya katul kayo ang likod oh. Dara, i-flex ni social media oh. Magunit ka dara sa mga nagkalat ng kwarta. Oh, sige na. Sige, pagkalot sa. Sige na. Ah, pikas. Pikas kili na oh. Una inindot nga i-flex. Samtang gakalot na kwarta dala. Sige na. Sige, pagkalot pa. Sayang mo bagong nails. Taas ra ba kayo kuko?